tagmayong buntag kanato kaninyo mga kabus, mga kakabus, mga kabisayan, mga kakabus parehan og kahimtang mga kabus. Excuse me po. So ako karon bago lang kong nag-abot di ka na maligad pandesal nya nag-andam og kape. Siyempre ang walay lain buhaton magkape man gud ni uli. So na mo ni akong kape. Mo ni akong kape. Oh, nagkape ng huwam sa og tasa kan tasa hugason. Nya nakaganan siya man tag kamay sa pandesal. So na putay kakaon po ta og pandesal. So mo ni ang pandesal nga parisan og kape. Nya dili sa ko karong adlaw dili sa ko maghimo og content nga biga-biga para ma-entertain sa mga audience, viewers, followers nga nasayod naman mo nga akong pag-vlog is purpose na ko maghatag og katawanan, alegre sa mga tao nga nasa sitwasyon ng mga nasa kagulanan, kalisod. So ang akong content maghimo ko og content nga aron lamang makatawa ta ba, malingaw atong hunahuna nga gilibutan sa mga kaguol kasakit nga kapit-os sa mga kalisod. So may ampong purpose nga aron ta makatawa. Ang akong content karong adlaw is Huwebes man. So dili sa ko maghimo og content nga pangpakatawa kay muhatag og respeto sa balaang semana, labi na ang kining Huwebes Santo nga disperas sa pinakabalaan nga adlaw din himuon himuon ang tradisyonal paghandom sa kaning panahon nga nahitabo sa buhi pa sa kalibutan dinhi pa sa kalibutan ng atong Ginoong Hesukristo. So ang ako pong pananaw isip maghimo tag tradisyonal na giingon diha sa kaparian o gitudlo sa Biblia ang pagpuasa. So puasa ta sa daghang matang sa pamaagi sa puasa. Ang komunal nga nasabtan sa mga kaigsuonan nato ang pagpuasa is puasa kuno sa pagkaon, pero in literal spiritual ang gitawag og puasa dili na ingon puasa sa pagkaon, kundili magpuasa sa atong kaugalingong kasinatian sa adlaw-adlaw paghitabo ug sa adlaw-adlaw kinaiyahan ug sa adlaw-adlaw nga makipag salamunga, makipag-atubang, makipagtagad, makipag sinatiay isip igsuon tang tanan binuhat sa Dios. Dili ta ingon nga muila lang tag igsuon kay igsuon sa dugo, kundi muila tag igsuon kay suod sa atong ginawaan, muila tag igsuon kay lagi tungod kay manggihatagon, muila tag igsuon tungod kay siya mo suporta siya sa atong tanang binuhatan. Dili po nato tagdon, dili nato ilhon nga igsuon ang atong mga kaigsuon ng kaparihan natong naong nga kabus o kahimtang. By the way, para sa akong nasabtan, ang puasa is usa ka pagpahinumdum pag-ila kung unsa ta, ilhon nato atong kagalingon kung unsa jud ang atong purpose nganong niata sa kalibutan. Ilhon natong kagalingon kung unsay naa sa atong kagalingon kinaiyahan. No, ganina na namaligya og pandesal, nakita ko na daghan ng mga motorsingle nagharurot, naglumbay paingon sa maasin kay musaka sila sa hanginan kay adto sila magbuhat sa tradisyon nga sakripisyo, penitensya, puasa. So nindot nga ideya, nagsakripisyo sila kay musaka nga to sa pinakataas nga buntod aron ifa-feel sination nila sa ilang kagalingon ang tinuod nga presensya sa puasa. Una, ang akong nasabtan sa puasa mao ni ang giingon nga sakripisyo sa kagalingon, magpenitensya sa kagalingon o magpakitag tinud-anay intensyon sa Ginoo dinhi pinaagi sa imong pagbuhat, paghandom sa tradisyon sa panghitabo sa una sa Ginoong Hesus. Ipahinumdom sa atong kagalingon, sa imong kagalingon kung unsa ang tinuod nga puasa samtang neta sa kalibutan. Dili ko ingon nga mohukom sa matag usa, dili po ko perpekto, dili ko mo ingon nga nagpasikat ko sa kagalingon kay nani ko, dili ko ingon nga nang himaraot ko sa uban kay mao ilang